Magkaigsunan, matag karunugon niya, makadawat kami o inyong mga pangutana. Happy Whispers meeting Tibok na kalibot. Atong tulmanon oras sa atong Padaran ko silang issue na walay kalabutan sa Diyos. Magdesidir na ganita nga mo serbisyo sa atong Ginoo. Ang yawa, mangita o pamagi, mo-offer na mura-mura po ug iya sa Diyos. ang inahan kanya aligaran ang napulog sa mga anak. Ako kalimutan tiyon sa Ginoo. Nga ang tanang mga kalisod iyang isukli. Happy Sabbath sa Tibok Kalibutan. Ang atong is Anis Media Ministry, Cagayan City, makigkaubang kaninyo ng pipila ka mga gutlo alang sa atong divine service. Sa pagsugod, magampo kita. Gamhanan nga Diyos. Salamat sa mga pulong nga imong gibilin kang manalag na Daniel. Nga natabangan kami sa pagpatinaw sa among pagsabot, labi na sa mga sambingay. O nakatabang usab kini sa pagpangandam namo sa moabot nga mga kalisdanan nga among pag-atubangan. Ligo na o Diyos ang among pagtuo. Kay bisag unsa panghulga sa kalibutan, ikaw makatipig ka namo. O bala ang Espiritu, ikaw mukunsad sa tibok naong sayuta. Mag-aadto sa tibok nga mga kaigsoon nga minaw, aron sa mahayagan kaming tanan. Kining tanan among pagadawaton sa ngalan ni Jesus manluluwas. Amen. Mga kaigsuonan, padayong gihapon ta, Daniel, Wisdom to the Wise. Libro nga gisulat ni Dr. Slavko Stefanovich, ang akong Old Testament professor sa seminary. Karunig so niya nata sa chapter 7. Part 2 sa atong presentation. For winds and for beast, part 2. Niyatas part 2. Katong miaging sa baro part 1. Ang teksto nagingon, og ako si Daniel. Nasubo og nasamok akong espiritu. Og ang mga pananawon ibabaw sa akong gihigdaan nakasamo ka nako. Ha? Ang iyang pananaw nakasamo ka niya. Mao nga kumiduol ngadto sa usa kay dunay duha ka mga personalidad nga nagkokabildo sa iyang pananaw. O miadto ako ngadto sa usa kanila nga nagatindog ibabaw kanako. Og nangutana ako kaniya sa katinuoran ni ining tanan. Mahitungod sa pananaon, unsa man ang katinuoran ni. Og siya misulti kanako, og mihatag kanako, og pahibalo, og interpretasyon sa mga butang. Mga kaigsuonan, ang nakapalibog niya sa mga talan-aon ngayong nakita sa Daniel Kapitulo 7, padunay manulunda nga nagpahayag kaniya, mga kaigsuonan. Dayon ang manulunda nagingon, kining maong dagko nga mga mananap, nga upat, mao ni ang upat ka mga hari nga mugula gikan sa yuta. Nasulbad igsoon. Mga mananap nga nakita niya, mga hari dayto sa yuta, upat. Si Daniel sama kang hari ni Nebukadnesar, balik ta sa Daniel 2, grabe po niya nga kahasol. Nalimtan nga damgo, unya was kabalog unsay kahulugan. Di siya makatulog anang gabi. Hapa si Daniel, mo'y nag-interpretar kaniya, kaya ang Diyos naghatag sa interpretasyon. Karunig soon, maugapong nitabo. Pero lahin ang sit-up. Si Daniel na mismo mo'y nagkakita sa pananahon, o siya di po may katulog. Nahasol po siya. Mao manlunda, misulti kaniya, unsay kahulugan. Busa manlunda mga kaigsunan sa Ginoo. Miato kang Daniel o bisulti sa interpretasyon sa maong damgo nga upat ka mangnanap. Pananaon rather. Ang Daniel 7:17-18 sa ato nang nabasa sa atong key text, doon ka bersikulo nga naghatag kahulugan sa
hinugpong mubo nga kahulugan. Nga di ay kining upat ka mga mananap nga mga hari ang simbolo. Mao ni ang mga gahom sa kalibutan nga magpuli-puli. Nga pulos kini madaog-daugon ngadto sa mga katawhan. Apat taliwala sa ilang pagkamabangis nga mga hari sa kalibutan, under control sa Dios ang tanan. Kay iya kining pahunungon ang mga pagpangdaog-daog ug ang ginharian igahatag ngadto sa iyang balaan nga mga katawhan. Tanawa ra Daniel 7:17. Kini madagkong mga mananap, mga upat ka hari nga mugula gikan sa yuta. Dohara ni ka bersikulo 1. Sa giwan sa bersikulo 18. Apan ang mga balaan sa halangdong uyamot pagakuhaon ang ginharian ug ila kining pagapuy-an nga ginharian ug mahimo kini ginharian sa walay katapusan. So taliwala nga mabangis madaog-daugon nga mga hari sa kalibutan. Under control gapon sa Ginoo. Pukanon kining mao mga ginharian sa yuta. Kay ang dominyo igahatag ngadto sa mga balaan nga mga tao o kini nga ginharian pagabuhaton nga ginharian sa walay katapusan. Dahil nagpadayon ang manlunda sa bersikulo 23. Nagpadayon unsang interpretasyon. Busa siya mingon, ang ikaupat nga mananap mo kinang ikaupat nga ginharian nga lahi kaysa tanan nga mga ginharian kay siya magautot sa tibok nga yuta og iyang pagayatak-yatakan og kunis-kunison. Busa igsoon sa upat ka ginharian kining ikaupat mo'y super kamadaog-daugon nga ginharian. Nagpadayon igsoon kay kini nga mananap way pangalan mabangis. May kuko nga murag putaw, ngipon nga murag brunsyo, whatever. O nagingon din, may sungay pa yun nga napulo. Daniel 7:24, og ang napulo ka mga sungay, mo kini ang napulo ka mga ginharian. Nga mugula gikan nining ikaupat nga mananap. Og lahi kini kaysa naguna. Kay kining dunay sungay, dunay lain nga sungay nga muturok. Sa una nga napulo, ako balik ko na, sa napulo ka mga sungay, ginharian ka na. Ugo niya nagingon ang tagna, nga dunay lain sungay. Kanang gingon, and another shall rise after. Unsa man ang pasabot ng another. Kung imong basahon ang first lines, og ang napulo ka mga sungay. Ginharian. Dayon sa third line nagingon, og adunay lain. O sa man nga lain? Lain sungay igsoon. Nga mugula, gikan sa napulo ka sungay. Og lahi kini kaysa naguna. Kay iyang pag-aibton ang tulo ka mga hari nga nakauna. Daniel 7:24. O kining lahi nga sungay nga miturok nga sa laing Bible version nagingon gamay nga sungay. Magasulti sa halangdong uyamot. Magpasipala siya. Makilevel siya sa Diyos. Ang Diyos makapasaylo, siya po mo ingon, di ayaw na mo ato dito. Sugid na muna ko kay ako makapasaylo ka ninyo. Unsa pa? O iyang gubaton ang mga balaan sa langdong uyamot. Iyang pamatyon, iyang lutuson. Ikatulo, o iyang usbon ang mga kasuguan. Mauning nga gahumigso ng gamay nga sungay. Ang napulo kasugo, iyang pagkausbon. Dahil sa maghari siya sulod sa usa ka panahon, mga panahon ug katunga sa panahon. Upat ka mga dagkong gibuhat nining gamay nga sungay. Panig so, dili magpadayon ang panghasi nini.
Dili magpadayon ang iyang pagpanglutos. Nga naman, versikulo 26, apan ang paghukom gikatakda, ugon niya gikuha sila sa ilang paghari, o giutot sila hangtod sa katapusan. Og ang ginharian og ang pagbuot, ang dako nga ginharian, ilalom sa langit, igahatag sa mga katawan nga mga balaan sa halangdong uyamot, kang kinsang ginharian, walay katapusan, og ang pagbuot, walay katapusan, og sila magasunod kaniya. Sigsaw ng gamay nga sungay. Bisan pa man kini manlulutos. Bisan pa man kini nag-usab sa kasuguan sa Dios. Bisan pa man kini naghari sa 1260 ka mga tuig. Nagingon ang Ginoo, pakgango na nga gahom. Kuhaon ang iyang pagkahod. Og unya ang ginharian igahatag sa balaan nga mga tao. Og unya kini nga ginharian, mahimong ginharian nga walay katapusan. Sa Daniel 7:28 nagingon, ano ang katapusan sa mga butang? Ako nga si Daniel, ang akong hunauna, nag-alarma ka na ko, naluspad ako, apan akong gitipigan ang mga butang sa akong kasing-kasing. So ang interpretation sa manlundag soon, nga sawa pa interpretasyon, grabe niya kahasol. Di siya makatulog. Apan iyang gitipigan kini siyang kasing-kasing. Imong namatikdan, nga bisa pag-unsa ka bangis ang ikaapat nga mananap, og ang gamay nga sungay. Bisag unsa ka malaglagon, dili kini mulungtad hangtod sa kanturan. Kayang Diyos magapakgang siyang gahom sa unsang paagi. Kuhaon siya gikan sa pangatungdanan, ibton siya. Og ang ginharian ngayang napundar nini nga kalibutan, buhatong kini sa Ginoo, ginharian nga walay katapusan, og igahatag sa balaan nga mga katawhan. Karon moadto tayo. Ang Daniel 2, katubitang larawan, ang ikaapat nga metal, ako review na, ang ulo bulawan, ang bukton o ang dughan, silver, ang tiyan o ang bataan o saman, copper or bronze, dahil ang ikaapat o saman, puthaw. O atong hibalo mga kaigsunan, kadtong gikan sa ulo, Babylonia, Medo-Persia, Gresya, Tier, Roma, busa igsoon, kining sa Daniel 2 nga ikaapat nga mananap, dayon didto sa lapalapas tiil, puthaw gyutang kulunon, pilaman kakulamoy ang tiil sa tao, napulo mga kaigsunan. Busa ang ginharian sa Roma nagkabahin-bahin sa gagmayng mga ginharian. Ug ang Daniel 7 maugupod, ang ikaapat nga mananap, mabangis, makalilisan, may napulo ka mga sungay, equivalent sa napulo ka mga kulamoy sa tiil sa tao. Busa igsoon, kining ikaapat nga mananap sa Daniel 7, maura ni ang ikaapat nga ginharian sa Daniel 2 nga mo ang ginharian sa Roma. Tanawig son, ang ikaapat nga mananap sa Daniel 7 walay pangalan. Ang una, leon nga may pako. Ang ikaduha, bear nga nagtangag og tulo ka guso. Ang ikatulo, leopardo nga dunay upat ka ulo og upat ka mga pako. Pero pagabot sa ikaapat, walay pangalan. Gingon lang mabangis. Makahahadlok. Miyatak-yatak sa kaaway. May kunis-kunis sa kaaway. Milamoy sa kaaway. Dayon gikan sa napulo ka mga sungay, may gamay nga sungay nga mituro. So kung tanaw nato igsoon ang parallelism sa Daniel 2 og 7 ani ay diagram. Ang ulo nga bulawan sa Daniel 7, leon nga may pako. Babylonia.
Ang dughan o mga bukton sa lapi Daniel 2, pag-abot sa Daniel City, uso, bear, nga nagtangag og tulo ka bukog. Sa mga ginarian, Medo-Persia. Ug unya ang tiyan o ang mabatang bronze. Pag-abot sa Daniel City, leopardo, nga upat ang ulo, upat ang pako. Kada igsoon sa mana, Grisya. Pag-adto sa mga tiil, igsoon nga puthaw sa Daniel 2, in parallel with Daniel 7, mao ang makahadlok nga manap nga ikaupat. Mabangis, may kunis-kunis, milamoy. Unsa man ang ikaupat? Roma. Dayon, ang lapalapas tiil, nga puthaw, ug yutang kolonon. Simbolo sa nagkabahin-bahin sa napulo ka mga ginharian. In parallel, napulo ka kolomoy tiil sa Daniel 2, implied. Dayon pag-abot sa Daniel City, may napulo ka mga sungay. Niining maong mananap nga kaupat. Dayon mga kaigsunan, may miturok nga gamay nga sungay. Dayon, sa Daniel 2, may bato nga gitipak, gikan sa bukid. Naligid o ginasmaga ang ginarian, napulpog, nabungkag. Mao nang gisaad sa atong Ginoo igsoon. Nga unsa man, kuhaon ang dominyo. Kay himuon kini nga ginharian nga walay katapusan. Dayon unsa man ihatag sa balaan nga mga tao. Mao ni ang paghukom ni atong gitawag the Ancient of Days. Ang tigulang sa adlaw nga nagsimbolo sa Dios. So laing diagram nga kaigsunan, another nga paagi sa pag-identify sa ikaupat nga mananap sa Daniel City. Tanawa igsoon, imong makita. Sa Daniel 2, mga kaigsunan, sa Daniel City rather. Sa Daniel City, ang nakita ni Daniel, unsa man, leon. Dayon, mga kaigsunan, diri mga kaigsunan sa Zacarias, kini nagsimbolo sa Babylonia. Pag-adto nimo sa Daniel 2, kada nagsimbolo sa Babylonia, ulo nga bulawan. Sa pag-adto nato mga kaigsunan sa ikaduha nga mananap sa Daniel City, mao ang bear, uso. Sa Zacarias igsoon, mao gihapon ang mao nga gahom sa Medo-Persia. Dahil pagkabot sa Daniel 2, mga kaigsunan, mao kini ang silver, Medo-Persia gihapon. Pag-adto sa Daniel City, leopardo. Pag-adto sa Zacarias, mga kaigsunan, unsa man, Grisya. Ug unya, pag-adto sa Daniel 2, tiyan, Grisya gihapon. Dayon pag-adto sa Daniel City, makalilisa nga mananap. Pag-adto sa Zacarias, Roma. Pag-adto sa Daniel 2, Roma gihapon mga kaigsunan. So atong tanawon ang Zacarias, ha? Nganong nga makaingon man ta nga Babylonia, Medo-Persia, Grisya ug Roma. Niya igsoon. Unsa maning upat ka mga sungay nga maoy nagperjuhisyo sa Juda or Israel og Israel. Kay mo may gitagna mga kaigsunan sa Zacarias. Nga dunay upat ka mga sungay nga maoy katag-katag sa mga Israelhanon. Igsoon sa history walay lain nga dagkong gahom nga nagwatak-watak sa nasod sa ginharian sa Juda o Israel. Ang unang may atake, Babylonia. Sunod nga may atake, Medo-Persia. Sunod nga may atake, Grisya. Ikaupat nga may atake, Roma. Busa, makatabang kininato ang Zacarias kinayon, adunay upat ka mga sungay. Nga mo atake, aron makatag-katag ang Israel o ang Juda. O ang history walalain, nag-atake. So, upat ka ginharian. O ang kaupat nga ginharian, mo ang Roma, mga kaigsunan.
So ang Daniel 7 nagingon nga adunay leon na may pako. May uso nga nagpaak og tulo ka mga guso. May lupardo nga adunay upat ka mga ulo, upat ka mga pako. Dayon may mananap nga dili ikasaysay ang Daniel 7 nga nagsimbolo sa ikopat nga mananap. Tanaw mga kaigsunan, Daniel 7:19, og ako naninguha sa pagkasayod sa kamaturan, may tungod sa ikaupat nga mananap. Diha ang interest igsoon ni Daniel kanang ikaupat nga mananap. Kay kinilahi kay sa uban. Mao nang interesado siya kay lahi kay sa uban. Makahadlok, makalilisang, ang mga ngipon putaw, og ang iyang mga kuko, brunsi, og iyang gilamoy-lamoy, og ikunis-kunis, og iyatak-yatakan, ang nabilin diha sa iyang mga til. Grabe kabangis ang ikopat ka mananap. Nga atong i-identify mo ang Roma, mga kaigsunan. Karon mo ato na tag-application. Gikan sa Babylonia paingon sa Roma, nga nagbuot sa kalibutan ginharian, nga may responsable sa pagkawatak-watak sa nasod sa Israel, mga kaigsunan. Wala laing ginharian sa kasaysayan nga nagadaog sa pinakalapad nga teritoryo sa tibok nga kalibutan, ang Roma. Munang lahi ni nga mananap. Tanawan na itong mapaigsoon. Kanang green o kanang sa ba pink man eh? Oh, kanang green o ang pink. So, mo nang ginara sa Roma. Mapa na sa kalibutan. Dayon, kay duha man ni igsong kagahom sa Roma. Ang ikaduhang gahom ni samot nagkalukop. Milukop na gamay na lang nabilin sa kalibutan. Ngang nagdala sa ginara sa Roma, dili na emperador apan simbahanong gahomnam. May samot og kalapad ang Roma, mga kaigsunan. Busa igsoon, kining ikopat nga ginharian lahi kay sa uban. Sumala sa Daniel Kapitulo 7, versikulo 9, part 1. Mga kaigsunan anong lahi. Kay kinirang ginharian mo'y hapit mahurot ang tibok kalibutan igsoon sa pagsakop nini. Og ngayon din nga kining ikapat nga ginharian lahi. Nganong lahi man, kay mora na ginharian nga duha ka hutong ang iyang gahom. Nagsugod sa emperador. Sa diha nga naluya ang emperador igsoon. Sa diha nga nagsugod ang emperador sa Roma nga kusgan, gipanglutos ang mga Christians. Ug niabot nga ang emperador sa Roma naluya na ang iyang gahom, ang mipuli ang gahom sa simbahan, ang papado nga Roma. Busa mga kaigsuunan, nagkawatak-watak ang maong ginharian, apan ang nipuli simbahanong gahom. Mao nga nagyon dinhi sa Daniel 7:24. Og ang napulo ka mga sungay mugula gikan sa napulo nga mao napulo ka mga ginharian nga mugula. O gano'n laing sungay nga mugula tapos ka nining napulo nga lahi kaysa naguna kayang pag-aibton ang tulo. Igsoon, mga kaigsunan, sa napulo ka sungay nga mao ang gagmay ginharian sa Roma pagkawatak-watak, mibuto ang laing ginharian sa simbahan nga mao ang papado. Gamay nga sungay aparigsoon na kapalukop sa tibuok naong sayuta ang iyang gahom. So atong tanawon mga kaigsoon ang gamay nga sungay. Nagingon ang Daniel 7:25 mga kaigsoon. Daniel 7:8 rather. Nga kining gamay nga sungay gikan sa ikaupat nga mananap. Sunod usa pa. Nga kining gamay nga sungay adunay mata ug baba nga sama sa tao. Timanin niyo na. Sa ato pa kini gumoy gamanan sa tanan. Unsa pa? Dayon kini nga sungay mga kaigsunan gikan ni gula sa napulo ka mga sungay.
Pagkahuman sa napulo ka sungay, pagkawatak-watak sa Roma, migula ang papado nga maong gamay nga sungay. Dahil yung lahi kini sa uban. Nganong lahi man, kay may simbahanong gahom o may politikanong gahom ang maong simbahan. Unsa pa, ugonya kini, mao'y dako sa tanang mga sungay, ni dako ang gamay. Mga kaigsoon. Dahil unsa pa, iyang pag-edton ang tulo ka mga hari, tulo ka mga sungay. Sa kasaysayan igsoon, dunay tulo ka mga gagmayng ginarian nga nawala sa mapa. Kaya ilang kaliwatan, gipuo, mga kaigsunan. Dahil sa pa, ugunya, mga kaigsunan, magasulti kini og dagkong butang batok sa Diyos. Blasphemy. Nga siya puli ni Kristo. Blasphemy. Nga siya makapasaylo sa sala. Blasphemy, mga kaigsunan. Dayon siya magalutos sa mga balaan ng mga tao. 1260 kamatuig kini nga simbahan igsoon ng lutos sa ubang gagmayng mga Kristohanon. Nga ang labing pinakamubo sumala sa estimate 50 million ang nangamatay sulod sa 1,260 years nga mong paghari ni mong gamay nga sungay. Dahil sa pa, magailis og panahon. Wala lain simbahan sa kalibutan igsoon. Nga gilisan ang adlog papahulay. Wala lain kiniragyon nga simbahan. Igsoon, mga kaigsunan. Mao niya ang nakahadlok kang Daniel sa diya nga wa pag-i-explain sa mahitabo. Ug sa diya nga na-explain na iyang nakita nga diya ang mga kataon sa unahan magaanto sa kasakit nga hilabihan tungod kay ikapat nga mananap. Nga diin ang gamay nga sungay mao ni magapadayon sa pagluto sa mga katawan sa tibok nga kalibutan. Panigsoon, taliwala ning mananap nga ikaupat, nga maghatagan og pagtagad ni Daniel. Ang mananap nga ikaupat, makahadlok, makalilisan, may ipon nga putaw, may kuko nga brunsi, og milamoy, may kunis-kunis, miyatak-yatak sa nabilin ilalom sa ang yuta. Grabe kabangis kining gamay nga sungay, mga kaigsoon, nga nagsimbolo sa papado nga gahom. Daniel City, 19, Second Part. Panigsoon, ang salin nga mga katawan sa Diyos. Dili makasukol sa politikano o simbahanong gahom, niining gamay nga sungay. Wala tayo kasukol. Ang iyang pagpanglutos, dili mapugnan. Dili mapugnan. Wala tayo mataguan. Kaya grabe di kagamhanan. Apan ano na kita'y paglaom? Ibase na ito sa pananaw Daniel. Nga samtang ang gamay nga sungay ng hasi, mi kunis-kunis, mi lamoy, mi yatak-yatak sa iyang mga kaaway nga mong salin niya iglesia, mga kaigsunan. Nag-ingon ng sinulat ni Daniel. Ang karaan sa adlaw. The ancient of days. Ang tigulang sa adlaw. Nga mao Diyos. O sa minimo. Gipakanaog ang paghukom. Ang paghukom alang sa mga katanan sa Diyos, kabatok sa gamay nga sungay. Bo sa mga kaigsunan. In the long run, ang gamay nga pundok, ang salid nga iglesia, mo'y mo survive. Kaya Diyos mo'y mutapos sa gamay nga sungay. Maong Daniel City 21 nagingon. O akong gitanaw, kining maong sungay nga nakig-away sa mga balaan. Midawog batok kanila. Tanawra, midawog igso. Hangtod ang tigulang sa mga adlaw. Biabot. O ang pagkahukom gikatakda. Alang sa mga balaan sa labing halandong yamot. Kay ang panahon miabot na, din ang mga balaan, sila mo'y muangkon sa ginharian.
O kini nga ginharian sa yuta, pagabuhaton sa Dios, ginharian sa walay katapusan. Son, dalay ko ng Ginoo. Dalay ko ng Ginoo. Until, tinawa na, sa verse 71, nagmadaogon ang gamay nga sungay. Nang lutos, mi kunis-kunis, mi atak-atak, milamoy sa kaway. Kinsa ang kaway? Salin nga iglesia. Until, hangtod kanong samad nga nahunong nga go, until the ancient of days came, and judgment was given. Hangtod! Nang tigulang sa mga adlaw, miabot. O ang pagkukum, mga kaigsunan. Sige lang. Kay kitag naman yun, nga gamay nga sungay, mudaog batok sa mga salin. Pero mapakgang ang gahom sa gamay nga sungay. Sa dihang ang paghukom sa atong Ginoo. Asang paghukom, buhaton dito sa sanktuaryo sa langit. Pagkahusayon ang tanang akusado sa yawa. Og sige ni Sos, mo'y mga bugar ka na to. Inikahumana sa husay, dito mga kaigso ng sanktuaryo sa langit. Takupo na ang libro. Unya ang saserdote na si Sos. Magasulob na sa bistis hari. Humana ang pagkukom. Manaog siya, hari sa mga hari. Tapos lang kadautan sa kalibutan, mga kaigsunan. Ang mustisya, may patigbabaw. Ang gamay nga pundok, nag-survive. Muapil gyutan gamay nga pundok, mga kaigsunan. Aron kita makaambit sa ginharian nga walay katapusan, magampo kita. Salamat o Diyos. Nabisag unsa paday kamakosganon ang gamay nga sungay. Kaya naging si Manala Daniel, iyang nakita as pananahon nga gamay nga sungay, midaog batok sa salin nga iglesia. Hangtod miabot ang paghukom. Gitapos ang paghukom, og ang ginarian, gihatag sa mga balaan. O Diyos, paambita kami na ng balaan nga syudad. Salamat kay ikaw nagtubag sa among pagampo. Sa ngalan ni Jesus manluluwas. Amen. Kining inyong higala, si Pastor Wendell Munggaya Serrano, nga inyong igsoon usab, magkapadasig sa matag usa kaninyo sa pag-like, pag-share, labaw sa tanan sa pag-subscribe sa atong YouTube channel ng pangalan Wendell Munggaya Serrano. Ug ayaw kalimot sa pag-click sa notification bell hangtod sa sunod nga higayon, magkita na usab kita.